Kandol? Kandol ito. Kandol light is so forever. So, late na kayo sila. Dili kami. Sila may late. Kaya pa sila pictorial. Dili sa mo late, no? Kasi alas 20 yung Kami ang iulat. Kami ang ulat. Dili ang pari ang ulaton kami. Murag kami ang ulaton. Dili ang pari. Na may diri karon sa kuan Muka Sport. And kuan na? Thailand. Ako bi. Nailan na gid sa kadaghanan ni mong edad Miguel na dito. 32 na gid na siya. Hindi na rin nailimod Miguel. Uy, kay 32 naman gid ka. 7 pa. Mo ni sila ang mga balik eskwela. Eskwela ba? I miss you what? Batang 80s ka, uy. Batang 80s, oh. Ngano na side mirror ang barge? Tubagan. Ano na side mirror ang barge? Ngano? Ikaw na. Para makita nila kung pila ang mahulog na piso. Sirit sa sel. Ikaw ba? Makita nila. Tapos ay atbang. Atbang. Dako man kayong kuhan. Dako maging dagat. OS. Para sa'yo makita nga encounter nga. Okay. Ikaw. Wala, pass. Wala may nga nasasakyan ako ng bangko. Layo man. Posible na po kayo nagapit tayo sa barge. Makitanggal, bawal. Ngano na tayo gider eh. Bawal man unta. Bawal. Sa dagat mo. Sa dagat ay hindi sa barge. Ahoy! Ahoy, mateys! Ay, kalintito ha. Leather jacket, burger. Itong sunog, Burger sa... Paborito niya. Burger sa paborito niya. So ako yung istorya, una kay burger. Yung paborito kanon, kay gabi. Hugan! Leather jacket. Dayon, katong naisunog sa ilaha, naibalikan, ang balikan lang ang leather jacket kay bago palit. Gayon, siya perminti ang champion sa bingo chess gikan sa elementary padulong sa high school. Pag-abot po sa takyan, kani siya moabot rag 15, siya moabot og 100. Panyo ka na pulbos. O di gina ko na malimtan nga sa iyang panyo na ginay pulbos. Musimba na siya na gina dia perminti. Isa kasako nga collection sa CD. Oh, iya pa favorite word hugan. Favorite word niya Isa kasako hugan. collection ba? CD ba? Oh, then napa na siya collection nga isa kasako CD sa una. Abot karon napa man na karon? Ang password kay Otin Flower. Ayo. Edit flower. Ngano man Brad? Ngano katuman imong gi-password Brad? Kapay ko ani. Ano? So, dako na kay pagbago diri sa Usami Sport. Batang 90s dapat. Nako na kay pagbago na ang dagat sa una natapakan ng mga yuta. So dito na tayo magkita sa hotel ha. Dito na tayo magkita sa hotel. So nanami diri sa hotel karon. Unsa ni nga hotel gani? Hukad Hotel? Unsa ni? Hukad mo bro? Ha? So nanami sa Royal Garden Hotel. And pagkitaon sa namun sa nga room si Dodong Jan Ray. Dodong ano kay wala pa may kabalog. Wala to may nag-text pa si kung kauban sa iya. May makulbaan tani siya.
Ano man, Red? Live na, live. Kaya live lang. Dili, videoan lang tika. Wala may bayad na ano? Wala bayad na ano? No. Na, vibrate. Igna na kagpasukol. Ay, okay. Uros man nila. Kamis. So, nanadiri ang groom and digid ga kasaigo ni tigulang ang kuwan niya pants. Kaya nilang good balog magiging. Yang magbanda ka pa sinay dako. Oh, ingna na si Ma'am. Dako mo siya. And si kana akong isa ka amigo diri. Hip hop. Ngano man war? Kani may sakto war. Ngano kani man? Mas mayo mula pa sa puti. Pero ngano man? Adidas ra ba kayo? Oo. Okay na, wala na tayo mabuhat na, Brad. Ano na, Brad? Lakaw na dito. Lakaw. So, sa mga way appeal sa pictorial na diri sa kwarto, kay pabugnaw lang mi diri. Unya, kay init na mga igang na mga unya. Singot na kayo. Siya. Sa daw? So, mga on na lang sa amin karon kay gutom na gid kayo. Pinoy delicacies. Pinoy delicacies lang sa dre. Oh. Filipino style food, lechon di kalsada. Pero lechon di kalsada man. Naman dapit sa kalsada. Lechon di kalsada. Lechon di ilong. So, Awa, managan ni ron pag managan di mo yung bayan. binuang lang, oy, binuang lang. Subdate po na Sprite. Dira. So, mga on sa midere, Ang style na mo kanang wala na sa uban nga tibol among dalon diri. Nagan mi. Muna ingon nga how to eat without paying. Hack. Joke lang. For an unexpected event na proxy ko karon kay ning Jimboy pista. kay nawala ang unsa tay gagawin mo? Ito ni Carl. Igsoon sa iyang masawa. So ako ang mupuli. Sa bahay. So mupaingon na may karon sa simbahan nara dito sa unahan. Katuret to. Maninay. Wala maninay. Palibog ka sa angkrom. Ikat na to, ikat. Hila, kailan niya. Kaya ba ikat na? The most memorable day of January. Ikta na siya. Ito na yun siya. Di na masasanan ang panagubos na wala'y pagkapatid. Wanted. Sabi sa kawantig. Ano mo gulo? Naman. Nahuman na gid ang kasal. Nahuman na. Igang na kayo. Lami na kainom tubig. Ito, maraming boulevard. Ito kami boulevard. Wala ko kabalo sa boulevard. Miguel, wala man ka. Biyan, gahi kay gulo, Gahi kay Miguel. gulo. Muban gid ka. Ikaw man uban ay. Nawa, nagpa-picture na noon mi. Gahi man kay kagulo. Gahi gid. Gahi. Pag ikaw sa picture eh, pag kanang napag-isa Brad katong naglingkod bitaw ta Brad katong naglingkod. Nabi ato Brad. Okay. Oh, bye. Kuan gyud. So hoy. Ala pa program. Pasok pa ba ito magsasayaw mo? Oh, magsasayaw mi? Mumulan daw, mumulan.
video magud na unsa may yung gitanaw dra. So manguli nami humana ang kasal, humana ang pangaon ug naay nakakuha diri og isa ka bulawan bitaw isa ka lechon kani siya ang nakakuha ngit-ngit lang. Ganina sa diri sa port natingala ang gwardiya sa scanner ngano daw na lamang loob sa bag pag-scan sa x-ray gingna na mo litson na bring house Ilwin patalinghugan mo kami siya igakuha. So na nami diri sa barge. Unsa ni nga barge? Grand Pelican? Pelican lang. Na Team Bulldogs o Sarakpaksak family. Kulang lang ang Team Bulldogs gamay sa Sarakpaksak. Hello? Oh? Nawa gina siya. Ciao. Umano na yung vlog oy. So dili na ako umano na akong vlog o taw-taw sa di ko wala naka-vlog. So salamat sa pagtanaw. See you in the next video. Bye.